Jesus came to destroy the works of the devil. Unsay katuyuan sa pag-anay ni Jesus Christ? Miyani siya aron sa pagguba sa trabaho sa yawa. Aron sa pagguba sa trabaho ni Satanas. Ano man? Kay kung wala miyani si Jesus Christ, ilalom kita sa kuko ni Satanas. We are controlled by the devil. Sa diha nga nakasala ang tao sa Garden of Eden, kitang tanan nakasala. Ug ang bayad sa sala kamatayon. Ug mauni ang giyanhi ni Jesus Christ bungkagon ang mao nga trabaho ni Satanas. Ingon ang 1 John 3:8. 1 John, unang Juan, hapit naman eh. Unang Juan 3:8. Ingon ang pulong sa Ginoo ang nagbuhat o pagpakasala. Timan ha, balik ko na ako. Unang Juan 3:8 nag-ingon, ang nagbuhat o pagpakasala, iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdanan. See, ang naghimo og sala, according pa ni John, kini siya iya sa yawa. Padayon nato. Ang hinungdan nganong gipadayag ang anak sa Dios mao ang paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. Oh. Ang nagpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa. O ang naghimo og sala, iya sa yawa. O mauni ang hinungdan gipadala si Jesus sa kalibutan aron pagbungkag sa maong nga binuhatan sa yawa. Hinumduman nato, dunay duha ka amahan diri sa kalibutan. Kung iya ka sa Ginoo, ang imong amahan si Kristo. Kung iya ka ni Satanas, ang imong amahan si Satanas. Duha. Dili nang imong amahan sa imong pisikal, kundi kining amahan nga gakontrol nato. Kung wala ka mo ila kang Ginoo Kristo sa imong kinabuhi, kinsa imong amahan? Si Satanas kay mo man nagingon diri ha. Juan 3:8, ang nagbuhat sa pagpakasala, iya sa yawa. Kaya ang yawa, nagpakasala man, sukad pa sa sinugdanan. Ang hinungdan, nganong gipadala, mao ni ang nindot. Ang hinungdan, nganong gipadayag, ang anak sa Dios, mao ang paglaglag sa mga binuhatan sa yawa. So kung ilho nimo si Kristo sa imong kinabuhi, sigurado, mabungkag ang binuhatan ni Satanas diya sa imong kinabuhi. Mo nang dili malipay si Jesus, dili malipay si Satanas na mag-alagad ka sa Ginoo. Dili malipay si Satanas na musimba ka. Dili malipay si Satanas na mag-ampo ka. Kay nagkahulugan ka na. Nagiila nimo si Kristo diya imong kinabuhi. Now Jesus came to break chains of sin, ang kadina sa sala. Unsay bungkagon ni Jesus Christ? Ang kadina sa sala. Ang pagkaulipon sa kahadlok, bondage of sin o bondage of fear, and the power of death. Mao ni ang rason nganong miyani si Jesus Christ aron bugtuon ang kadina sa sala, ang pagkaulipon nimo sa kahadlok ug ang gahom sa kamatayon. Nga imbis maadto ka sa impyerno, makabaton ka og kinabuhing walay katapusan. Tungod kay giila nimo si Kristo, ingon nga imong Ginoo manluwas sa imong kinabuhi. Ang piniriso, dili na siya makagawas kung dili siya moagi sa pultahan o kung dili siya tabangan sa mga outsiders na makaikya sa maong prisuhan. Kinahanglan niyang moagi sa pultahan kung buot siyang mugawas diha sa bilangguan. Christmas o si Jesus came to set the captive free. Mianhi si Jesus Christ aron hatagan og kaluwasan ikaw nga nabilanggo diya sa sala. Many are trapped by fear, guilt, or hopelessness. But Christmas reminds us that Jesus brings freedom to all who believes. Manang igsuon, ayaw gayod kahadlok. Ayaw pagpaulipon sa sala.
duol kang Hesukristo diha sa imong kinabuhi. Receive Jesus as your Savior and Lord diha sa imong kinabuhi niining buntaga. Samtang dili pa ulahi ang tanan igsuon. Ingon ang pulong sa Ginoo. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Ayaw na ugma-ugmaa. Ayaw na unya-unya. Ayaw na sunod na. Kundili karon ang adlaw sa kaluwasan. Hagiton mo na ako, especially kung naa ka ninyo diri na wala pagyod mo ila kang Ginoo Kristo diha sa imong kinabuhi. Igsuon. Tuuhi siya sa imong kinabuhi. Dawata siya diha sa imong kasing-kasing. Hatagi siya luna diha sa imong kasing-kasing. Ilhas siya nga imong Ginoo manluwas diha sa imong kinabuhi. Tungod kay ikaw ang hinungdan kung nganong mianhi si Jesus Christ sa kalibutan. Aron pagpangita kanimo. Aron sa pagluwas kanimo. Mao kanay pinaka dako nga rason nganong niani sa kalibutan. Manang hagiton mo na ako igsuon. Ilha si Kristo diha sa imong kinabuhi.